Artis Amore at Receivers to care want to share. Ayan guys, shout out sa inyong tanan mga ka-jam-jam ko diya. Salamat guys sa inyong pagpadayon sa inyong hulat na ako sa mga upload ng mga video sa Artis Amore TV YouTube channel nato guys. Salamat kayo sa inyong pag-abang sa paghulat karon guys. Makagamano ko taglain back ng video nga documentary vlog para sa atong welcome back sa pag-survey o mga yuta kay naay mo palit. Ayan guys, ako rin guys, wala pa ako mag-church pastor. Mabili akong trabaho before na magsurvey-survey ng mga yuta pag naay mo palit. Inana. So karon guys, gusto na ko ipakita niyo guys kung unsa kanindot, kung unsa pud kalisod nang mag-survey yuta. Dili na to lang anon pa sa tulugayon. Let's go! Hello guys. Shout out sa tanan. Karon guys, nag-live ta karon kay nibalik na pug ko og lanta og yuta survey ba. Nindot kay mag-survey diri guys kay naa mi sa kuan ka nang sa kahuyan gid kaayo. Ayan guys, tanawan nyo guys. Ayan guys. So medyo nalagom-lagom na tag jutay kay medyo edit pa pud itong gigian. So ayan guys. So inanay ko nang kinabuhi kayo og kanang surveyor bitaw. Ako rin kaysa wala pa ko nag-church pastor, inanay ko mong trabaho before. Pero pagka church pastor ako, mga almost 1 year po kung wala ka balik og survey. Lang tagyo ka kanang magdil og mga yuta ba. Karon nakabalik ko nga labay na us katuig. So muna siya gitawag og welcome back. Kagulangan din nangigian. Kaya dito ba una akong kuhan si Nino kamong caretaker diri sa yuta. Ayan guys. So shout out ya sa mga surveyor of yuta. Dili na lang yung trabaho. So doon guys, ang tubog area. Ayan guys. Daghan kayo diri mga kahoy guys, mga kuhan guys. Mga karaang kahoy ba. Apa siguro kung matawo na tawo ni kahoya kana. Mo ni lawaan sir no? Kana kahoya dili. Apitong mo na. Apitong mo sa kana apitong. Mahal ka no? So ayan guys, natay gitawag diri apitong sa Tagalog apitong pero sa Bisaya yakal daw. Ayan. Lantong gitas diay na kana siya nga kahoy guys. Nga dagko kay nagsagpunuan diri sa personal tapos diri tapos dito. Ana. Mo nay kuan guys. Kahintang. Mga karaan kahoy nindot kay nang giiriyahan kay ilabot ang animal sanctuary. Guys, niya na may karon sa atin guys. Kanang pagabas pagbigan niya ito nadungog nyo ganiha guys nga gaandar ba ni yan. Niya na may dire. So init ko guys. Hallelujah, glory to God. So sumot na po ito guys. Ayan guys. Mau ni ganyan itong ganyan gasinso no? Ayan. Ayan guys. Angat na po ito guys. Ganyan lugso. Angat na po ito. So mau ni among mga kinabuhi bilang mga tigsurbig yuta. Akaya! Basta makita ang tubig ng dagat. Salong. Yan guys, nami ato nito nga kanang murag pools bitaw nga ito ambak-ambak na tubig ba. Yan guys, lugso nga pod. Yan guys. Si Mrs. guys, si Mrs. tawa.
Gagawa mo. Hello guys. Pero swerte ni sa diri guys kanay dalan. Gamay pero karaang dalan eh. Ayan guys, sumuk na punta. So yan guys. Magkaraan kawayan mga sulot na kayo. Nindot ka tayo diri ron kahayag oh. Yan guys, lagom-lagom na tagjutay. Ayan guys, gitaga ang kawayan sa caretaker kay asa man. Okay. So inani guys. Mo ni gitaw kagulangan. Sumok gyud. Lugsong kay amo adton tong kuan waterfalls. Nga naapil ani ta. Oh. Ayan guys. Nadalinas ng among kauban guys. Oh no! Mo ni si tinud adventure. Dandog mo kuan. Ayan guys, adventure ta guys. Yan si Mrs. guys. Oh. Ayan guys, si Mrs. guys. Manaog sa dalang lingkod. Yan, ako na po guys. Ako silang gipauna guys kay maligdan yan ako sila moros lang naligdag bato. Ayan guys, bitaw joke lang. Dili na tayo nanak kadako karon. Ayan guys. Na, kita ni mo na eh. Ito kadugdalinas mo ni tinod adventure. May gani guys kaya nagamit na ako kung sapatos pa yung hiking. Ayan. Pang hiking. Yan. Ang sarap na katong waterfalls. Ayun guys. Picture na lang kuya be. Magpaligid na lang ta. Abot paligid. Abot paligid kita. Ayun guys. Hectare dai ni. Ano, peto pa. 26,000 man. Ayan guys. Dalang lingkod-lingkod guys. Di ang tanah mo agas no. Walay tubig ron. Ayan guys. Wow! Ah, marag tubod niya. So palagi ka skuan. Wala no. Kay commercial. Ano sa mga lo? Ang Ang tabunan na kuya. Nay dapat kuan tubig niya. Ayan guys, nakita mo guys, nahiga tulo-tulo dia guys. Oh, Oh, nay tubig dayo. Ado. tubig. Kini. Nay kuan di ako na di semento ni sa una kada mang labanan ang mga tao. Ah. Pero pag na di nalang slide man guna eh. Tabunan siya. So mao na siya yung mga labanan sa una guys. Oh, muni Wala pa mauso na ginawasa. Pili gidiging ni makuha ng tubig. Oh. Makita na niya. So wala pa Ako ng tubig upo ah. bugnaw niya. Tamis-tamis ba? Tamis na bugnaw. So ayan guys, muna nita mo nagatulog guys. Ah, ka-vlog ko. Oh, Maliliit siya guys. namo na siya guys. Naaksor siya kauga kay dagang sagbot sa taas dili kay katulo. Tubod ra man gud siya diri o no. Sige kani, siguro. Naani siya kuan ni dakong tubod ani. No. Nakita naman ng mga tulo guys.
May tubig diha. Pwede mo testing mo inom. Ayaw usa. Hindi ako kuya. Apil ka ng Wait ni siya kanang during kawayan the na. pinta. Apil pa ni siya during Sandra. Apil pa ni siya during the pinta. Mula bang pa dito? Oh, Ah, Ikod labang pa kuya. di kutob sa laglasan na diha. Para sa pa ng kutob. ah. Ini siya. Mga kawayan na. Pero kan eh, nag-develop yun eh, Oh. may tag-idig na. Oh, Dako kay tubod ana. kusog ka na mo tukar oh. Diyan napita ka labitang gi kuanan na natabunan o kuan. Oh. Dilim na inana sa una kay nakuha na magunagod, nag-slidean ba mo na. Natabunan iyang tubod. Ah. Ayan guys, ba na siya gitawag og butong nga mo diri nga kawayan. Karaan. Siso na kain ng kawayan na. Oo. Basta-basta. Siso na kain eh. Ayan guys, iso na kayo man mga old model nga Adik na madutlan ng lansan. oh, gulang na kayo nga mga kawayan guys. Apila diyan lagnasan. Ayan guys. Balik is agi na guys kay kaning among tanawon ng uban pang area. So kaning atong gigikanan mo ni usas area guys, na tubo, na ikuan. Wala day gatulo nga falls kay ting init maron. Guys. Kita ko. Okay pa. Ayan guys, gaangat ko guys. Kalima. Ay, ginawa ko. Slide. Insakto ra gid guys nga nakasapatos ko kay marag nakibalo gudaan ng inani ang sistema. Oy, Sinay man. ayan guys. Gadala nagsungkot si Mrs. guys kay oh. Muna yung saktong exercise. Ayan guys, balik na putos kagulangan. Ayan guys, angat na punta gamay guys kay lubi oh. Ayan guys, muna yung mangga nga namungag lubi. Nakuan di siya nabali. Lubi siya guys ba, nga nasangit sa mangga kinaksan siya katumba. Pero nabuhi na siya kay huwag siya madaot. So maot na nyo nakita ganiha nga mao nga yung tangat ng among gisurvey guys. So mao ko mo kinabuhi sa una nga magsurvey ni Gyuta nga karon tay pagbalik na ko sa pagsurvey Gyuta. So mo nga kapoy kay tanan. So dili mi kutob guys. Bye bye, salamat. Taran sa